Good morning. Ano sa ka-request ni Jerry de Campo diya sa San Francisco, Camotes, Cebu. Ang iyang gi-request pasayaw ako day. Kaya ang una niyang gi-request barkong karaanan pero wa naman nalunod naman. Ang barko kuno ni Maksurban katong ang barkong may barko. Pasayaw ako day na lang kanang mura taynig si Marcelito Pumoy na ibabay og tingog. Okay, parigaw. Ano yan ang imong request nga pasayaw ako day? Pasayaw ako day, Sayaw lang sa uban, ikaw may gusto ko. nganong ako nga ana may uban. Magsayaw gan kita day, Nilagi ko kay wa ako'y gusto. irog-irog, Unsay irog, irog-irog intaw nga rigyo tay. Pahalo ka ko day, alok lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Mughalok lang yun taday, Nilagi ko kay wa ako'y gusto. irog-irog, Unsay irog, irog-irog intaw nga rigyo tay. Kanindot bani mong musayaw day, mura ka og halulukay day. Lima, walagi ako'y gusto. Kay kanang imong sinayawan, hinaraan. Parigaw! Sayaw parigaw! Kanindot bani mong musayaw day, mura ka og hanlulukay day. Lima, walagi ako'y gusto. Kay kanang imong sinayawan, hinonsihan. Pasayaw ako day, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Musayaw yun ka day, Nilagi ko kayo ako'y gusto. irog-irog, Unsay irog, irog-irog intaw na rigyo tay. Irog-irog, unsay irog, irog-irog intaw na rigyo tay. ala, sayaw na. Okay, daghang salamat parigaw. Mao kato ang request ni parigaw. Okay.